Di matukib ang kalipay nga gibati sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 7 sa dadawat niining mga ekipo gikan sa lokal nga pangagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Kini human personal nga gitunol ni Mayor Ramon Alvin Garcia ngadto sa hepe sa PDEA 7 kining mga laptops, desktops ug printers nga duha ka tuig nilang gipaabot. Nasuta nga panahon pa sa milabayng administrasyon nangayo og computers ang PDEA aron dunay magamit sa ilang administrative works sama na lang sa laptop nga pwedeng madala bisan asa alang sa nagpadayong drug clearing operation nila. Tungod ni Action Mayor Ramon Alvin Garcia, natuman ra gyud ang ilang gipangandoy nga makabaton sa maong mga kahimanan. As far as I could recall, no, as per information, way back 2023, if I am not mistaken, at least karon na nahatag. Sa bahin ni Mayor Garcia, siya nagtuo nga kung suportado sa syudad ang mga panginahanglan sa PDEA ug ubang law enforcement agencies, mas muminos na unya ang mga kaso sa drugas ug uban pang krimen sa dakbayan. Gikinahanglan sa PDEA ang maong computer sets aron mas dali na lang ang pagtuman sa ilahang mandato. 2023, they had requested the city of Cebu to provide them with laptops, which is very necessary in our campaign against illegal drugs. And matut pa ni Regional Director, they go manggod from barangay to barangay and to conduct their operations, not only operations but to conduct educational drives, seminars, etc. related to illegal drugs. Sa karon moabot na sa 34 sa 80 ka barangay sa dakbayan ang gideklarar nga drug-cleared barangay sa PDEA. Paninguhaon sa maong ahensya nga mahurot og kadeklarar ang tanan 80 ka barangay kinipisan pa man sa pagsaka sa supply sa droga dinhi sa syudad sa Sugbo. Kay sa ground, PNP manggod ang nakatutok diha kay daghan-daghan sila. While for PDEA, although naatay isa ka team na naka-focus diri, other teams also, atong mga special enforcement teams na tabang gihapon. So continue ang atong efforts both for supply and demand reduction efforts. Niadto lang buwan sa Enero, mokabat sa 25 kilos nga gituuhang shabu ang nakumpiska sa kapulisan ug PDEA diha sa Pier 5. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.